And this baby's mamita. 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 Iboto ko ninyo o patay mo. Ayaw ninyo kalimti. Karong Mayo 14. Ayaw iduol. Ayaw ninyo kalimti. Kayo karong Mayo 14. Iboto ko ninyo kung di mo gusto. Masakpan mo. Manghatag ko og mga tupperware. Punoon ako inyong balay og tupperware. Punoon nako ang inyong kinabuhi og mga tupperware para di na mo magproblema og mga tupperware. Ayaw ninyo iboto katong mga tao nga di kabalo mo uli og tupperware. Ayaw ninyo kalimte. Karong Mayo 14 ang inyuhang pagka mayor diri dapita. Muhatag ko og daghang kwarta sa mga taong walay kwarta. Sa tanang mga babae nga mga walay uyab, tagaan akong uyab. Sa mga lalaki nga naughan, tagaan akong pampabasa. Tanang mga katauhan makasinati og kalipayon kung ako ang mahimo ninyong mayor. Busa ayaw ninyo kalimti karong Mayo 14. Iboto ninyo, Madam! Madam, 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 madam. Ayaw dyan ninyo kalimti. Mayo 14, Madam Pagkamayor. Thank you. Karong Mayo 14. Ayaw ninyo kalimti. Ako inyong sulugoon. Promise ko na. Walay char na. Oh, promise. Pag mudaog ko, ato silang katong mga wala pa gipang uli atong ipa. Kung hindi ninyo ako iboto, tandaan ninyo, hindi masauli kung hindi yan talaga, hindi kanila, hindi yan masauli yan. Kaya ako nagagalit kasi hindi nila alam kung ano ang mga ginagawa nila. Kasi wala. Imbis nga isauli nila, hindi nila masauli. Na, galit ako. May iba ako magalit kasi masira ang mood ko. Totoo yan. Na. Kaya iboto nyo ako. Kasi kung hindi nyo ko iboto, wala. Balik tayo sa dati. Ayaw ninyo kalimte, ako ang inyong iboto karong Mayo 14. Ayaw mo pagpauto sa mga naw nga murag mandurugas kaayo og nawong oh. Ako jud kay gwapa. Limpyo og manghatag og Tupperware. Ayaw ninyo kalimte. Kay kana ang ilaha. Puro ra na sila mga ing-ani, hangtod karon wa pa na uli ang Tupperware. Unsaon nila paghatag og Tupperware? Iboto ko ninyo man magpatuto uman mo ang mga tao nga naong palang daan atikon na.
Tupperware nga dugay naman na nauli kato pa ng last month. Pila man jud na iyang Tupperware. Iyan na lang palabas para dauto ng akong kredibilidad bilang mayor ninyo karong Mayo 14. Ayaw mo pauto-uto gyud. Kay maskin asa na lang kung naabot wa gihapon siya nag-uli og unsa may dili iya ha. Musugot mo ping ana. Ako dili. Kung unsa to'y dapat iuli. Kay kung madaog ko kanang nangawala sa inyo, ato lang pangitaon og ato nang bawion. Ayaw mo tuuan ang bawion kay kana siya hawd na mangilog og lain. For short, nangilog og uyab. Usa pa ang iyang iguli sa inyo ha kung siya mismo mangilog og uyab. Kinsa yang uyab? Kay ka! Kinsa pa sa uyab ng mga kwan? Maxipel, Kristen! Ayaw mo og tuo. Kay maskin ang beauty queen gasil Lara Kigaman. Kinsa na siya? Si Lara Kigaman. Unsa na siya? Basta, as a friend sila. Dili ko gusto nga hangtod karon. Di gihapon na mauli kung unsay dapat iuli. Kaya karong Mayo 14, ayaw ninyo kalimti. Iuli kung unsay dili imo. Pagka mayor, ayaw mo kalimot ha. Kung ikaw ang dapat maging mayor diring lugar, unsa ang imong plataporma para matanggal o mawala ang polusyon? Tanggalon kung unsay dapat tanggalon. O Unsay- ibutang ang unsay dapat ibutang. Secret na, di mo na pwede isaba. Biyahon pa lang nimo. Wala, bugo. Unsay dapat buhaton sa mga pangit, sa mga makapangit sa lugar? Kung walay pangit, dapat nindot tanan lugar. So, So, saon ang mga pangit kay sa mga lugar? papuyoon na lang sa nagbalay. Kaya para di lang sa manggawas. Una ikaw man ang pangit, di puyo sa inyong balay. Ako may madaog, imposible. Jesus. Oh, next question. Kung bright yung ka nga bagay yung ka maging mayor. Sige. Sige. Unsa imong buhaton para matanggal ang mga droga sa lugar? War on drugs. War on drugs. Ay, alam mo, sa totoo lang, hindi ko talaga gusto yung mga litsin na yung mga drugas niyan. Kasi, if you are addict, I kill you. Kaya kung hindi ka rin ma-stop ko, i-stop na lang natin yan. Baka may madani ka pang iba. I will go after them. Excuse me. Tanawan imong ilong mo murag tutor. Dili ni tutor. Ito ba na? Kamot ni sa iring. Oh, basta ako, kung ako madaog, mawala na ng mga drugs. Kaya I will promote glutathione, glutadrip with vitamin C, B1, 612, and collagen. Dili na pwede ng mga ingon ana diri. Usaon man tong wala kapalit. So mangawat na pod sila tungod lang anang imong plataporma. Bili na pwede ng mga gluta-gluta. Kung unsa ka mauna na period. Ihatag kanino bugo ka. Dili na nimo pwede Libre. ibang hatag Libre. nga libre lang. Libre gani. Kay basig imuhara na ipautang ba. Libre na, libre. Dili pwede oy. Awa diri. Wa magay kakahatag nako kung dili imuhara. Oy, isubrahan ako bayad ang imuhang. Ay stilan tupperware wa gay nimo Tanaw na mauli. lang nato. Magkita ta sa meeting di Abanse kung kisay madaog. Ayaw Og ko sa debate. kagita. Ayaw ko kagita. Agi Tanaw ako na sa to. balay, ha? Dako lang kag agtang pero Agi bubuon ako ka. sa balay ha kung maadto ka. Nadi kay balay. Agi lang kay ko Nabaday basta kay balay. PM lang. Nadi kay balay. Eh para maisa na Nadi kay balay. Naa. Asa mong balay? Naa sa Las Tirasas ako balay. Las tirasas. Wa magi kang kasulod ka ganina. Kanina man to. Oo, Sabta inuha na kay balay. bago ang guard. Ay, sus, ay kong ilada. Bahala ka diray ako di ko mo to. Sabay ako ba? Magkita ta sa meeting di Abanse. Gani Bye. sabay ako ha. Okay. Sabay ako. Kailangan ko nimo sabay para wa ko tuod asang lugar. Ha, sabay ako ha. Ay, salamat na nang kasabay ma. Makihits na lang ko. Mag-try si Kat. Dili makaya. Wa diri.
sa bayan.